isip, nay o Columbus. Gasa tungod kay dili tanan mitubag sa maong tawag sa pagpangalakan. Amen. Usa ka mo gigasahan sa pagpangalakan, ilabi na diha sa katiligman sa simbahan aron mamahimong aktibo nga mga lagad isip ng kahimusa nga nay o Columbus. Usa kay ang tuyo o tumong niini mao gayon ang espiritu kadasig sa pagpangalagad ato ubiha sa pagpangalagad ana ang gayon ang madasigon inumanan sa mga pag-ampo, inumanan sa panagtapang sa usa padayon kita, padayon ka mo diha sa pagpangalagad bisag unsa man ang nanahimong mapagliini. Nasayon kita nga aduna kitay tawhanon nga kahuyang, aduna kitay tawhanon nga mga kasaypanan, pero hinaot mo ta dili kini ang mamahimong papag nga ikaw mawala ang imong kadasig diha sa imong pagpakalagad ngadto sa simbahan. Amen.